Usa sa mga katungdanan nga sagad gyud malimtan sa mga leaders, leaders man sa simbahan o leaders man sa atong nasod, kini gyung pag ani sa anihon. Matud pa ni Jesus, daghan ang anihon, jutay ra ang mangangani. Ngano man, kay way ganahang muani. Pareha nang muani kag mga tubo, sayon ba na lisod? Muani kag mga humay, sayon lisod. Muani kag mangga o saging, sayon lisod. Ang kasagaran, ganahan ra gyud magtan-aw. Naa ang anihon pero kapoy man, katol kayo eh. Init kay tanan eh. Lisod kayo, mahug planta ng mangga, lain lay pa pupuan ay. Tubo hait kay tanan, bugat pa kayo. Pila ra may atong masuhol ana eh. So kapoy. Kaya nga naman, ang kasagaran sa mga leaders sa simbahan man or sa gobyerno nato dinis atong nasod, labi na gyud dinis atong nasod, sad to say, ganahan kayog paldo. Paldo ba? Na mga malita, ana ba? Nga yung dako yung income. Ang nausahay, bisag ako gani, maapil ko ana, basta inigmisa nako, jutay kay manimba, mo ana dayon ko, kaluyam sa misa. Kibaw na mudaan nganong maluya ang pari kung jutay ray manimba, no? Ang sa may hinungdan. Di lagi kapaldo lagi. Oy, sorry de kayo mo inform ko ninyo atong last week na negative na sad ta sa atong operating income. So, karong simanaha di mi kapaldo, 6 days lang o sa among allowance. Pero gusto mong makapaldo mi, nahibaw na mo kung sa inyong buhaton. Ang atong mga 40, almost 50 ka mga staff dinhi nga nag-alagad sa atong parokya, 6 days lang usa mi allowance kay manigative man, samot magka-negative. Pero okay ra na namo basta malipay lang mo. Wagi reaction na positive. Mao lagi na, ganahan kita kanang kitay pabor, kitay hayahay sa mga leaders. Mao bitaw nga subo palandungon nga naay mga kwartang nangawa nato karon, corruption nga trillions. Kana untang trillions, mao na unta na ang gamiton sa pag-ani. Unsa man day meaning ni Kristo aning mangangani og kining anihon? Ang mangangani iyang gitan-aw mao ang mga tawo nga wa nay direksyon sa kinabuhi, nangaluya, masulub-on, way klarong direksyon sa kinabuhi para sa kalambuan. Para bitaw ng imong anak nga wa nay klaro maka-eskwela, unsa may naong? Magsigig smile? Labi nag-interesado kay sa mo eskwela, unya moingon gimong duha, wa na giday, wa na gi mahimo day. Nya graduate siya og grade 12, nya gusto gid tang mo kurso na adto na sa college. Nya moingon jud ka, di, wa gid tay mahimo day. Unsa may naong sa imong anak? Nilingya imong tupad. Ing na napa-eskwela gid nimo tanan, ing na napa-eskwela gyud. Oy, magkuan oy, subo. Kumusta maron ang atong mga Filipinos niining ato karong present administration? Malipayon ba ta? Klaro bang direksyon o masulubon? Kusga. Mao na daghan ding anihon. Ang anihon mao kadto mga tawo nga wa nay direksyon sa kinabuhi alang sa kalambuan o kalipay, luya, masulubon. Mao na ang leaders, ang mangangani, mao ang mga tawo nga muhatag og direksyon, muhatag og kasulbaran sa ilang kakapoy, sa ilang kagutom og sa ilang kasubanan. Pananglitan sa mga nangabanlas niadtong bagyong Tino dinhi sa atong dapit. Kumusta naman ron ang mga pamilya? Nakabawi na ba? Malipayo na ba? Naa na bay direksyon, naa na bay paglaom nga makabangon sila pagbalik? Kadtong nangaigo sa linog didto sa Northern Cebu ni atong linog nga miagi sa before sa Tino. Kumusta naman ron sila? Nakabangon na ba? Di na ba magulanon? Ang bag-o sa rong nangaigo sa linog dito sa Mindanao, labi na gyud GenSan. Kumusta man ron sila sa ilang kahimtang? Naulian na ba ang ilang kakapoy, ang ilang kaguol, o ang ilang kawanay direksyon, o asa na sila mopuyo? Labi nag nga hugno, nga lusno na, nang liki ng ilang balay. Nya, ang mga leader sa atong nasod, masimbahan man o magobyerno, kinahanglan mao ni ang focus nila or nato kitang mga leaders sa atong ginagmay o dinagko nga makaya, kinahanglan kanunay nakasentro unsaon pagtubag ang kagutom, ang kaguol, ang pagkawa nay direksyon sa atong katawhan. Kinsa man ron sa mga leaders nato sa gobyerno, aron tas gobyerno kay ang simbahan sad panig-panig raman sad ni, hain mo sunod. Duha naman lang ni ka grupo ang nasa atong gobyerno, ang Marcos Group o Duterte's Group. Kinsa Manila ang tinuod nga mga mangangani? Duterte's Group, Marcos Group. Sa mga congressmen nato, tanawa ko no, kinsa karos mga congressmen nato, congresswomen, nga naghatag og timaan, tin-aw nga timaan nga mga mangangani sila sa katawhang Pilipinos. Sa atong executive department, gikas presidente hangtod sa barangay officials, kinsa kaha nila ang nagpakita nga maayong mangangani or tapulan nga mangangani? No? Sa mga senador, sa atong Supreme Court, justice, ang sanay nga na, judiciary, kinsa Manila ang mga maayong mangangani o kaha tapulan nga mga mangangani? Ang mga leaders nga gipili ni Kristo, 12 ka buok ang gauna. 12. Nya, sa unang pagbasa, gihisgutan sa diri ang kinabuhi ni Moises nga gipili sad sa Ginoo nga mahimong mangangani sa mga Israelita nga naluya, nasubo, wa nay direksyon kay naulipon didto sa Ehipto. Ang nihatag nila kasulbaran, direksyon, mao si Moises. Unya nakaabot sila didto sa yuta nga gisaad. Dayon ang gasunod nga mga propeta, mga hari sama ni Hari David, nila ni propeta Elias, sa ni sana Isaías ug uban pa, Jeremiah ug uban pa, hangtod ni San Juan Bautista. Og ang pinakanindot nato nga mangangani nga nihatag yung final na gyud nga direksyon tubag sa atong panginahanglan mao si kinsa man? Ang gihisgutan sa ikaduhang pagbasa mao si Hesus Kristo, ang atong gitawag og Mesiyas o Manluluwas. So kining mga tawhana akong gihisgutan, mao ni sila'y mga modelo sa maayong mangangani. Moupos na gani aning ilang kinabuhi, tawgo na sila og mga tapulan or mga daotang mangangani. Dinhi sa atong parokya, lingi ay montupad. Ingna maayo kang mangangani. Ingna ko no. Unsa man roy problema sa atong parokya, kanang panginahanglan nga usahay makaluya nato ang atong bell tower, wa na gani na magtingog karon kay ato pang giayo, no? Og mahumana makaginhawa na ta. Wa tay adoration chapel, bisag shrine ta dinhi, wa tay adoration chapel. Muna nagtrabaho tarog adoration chapel ug mahumana. Kaginhawa na ta, no? Nya ang ato sa dihang CR usa ra ka buok diri dapita. Nya kuan pa gyud ta, may mantinil pa na maghimo sa tag bag-ong CR kay di ta kaginhawa, labi na sa mga PWD, mga seniors, lisod na kay pagbaktas-baktas ngadto. Maghimo ta diri aring ubos sa atong bell tower. Og mahuman sa na, kaginhawa sa ta. Nya kana diyang atubangan, risgo na kay na karon sugod na sa hangin-hangin. Nawa na, kuyaw na tag matagakan. Atong gitrabaho na diha karong mga risgo, hazard nga mga parts ug himuon tanan na dihang al o kaning Walk of Apostles. Ang mahuman sa na, kaginhawa kita na. Kaning atong lingkuranan, tanawar ko na inyong gilingkuran diya, mo bitang dili kayo mo aris tubangan kay kuan man. Bati man lingkuranan, gubaon. Ana. Mailisan sa na nato puhon og kuan, basta lagi makaginhawa kita. Di ba? Nakaron unsa may buhaton aron mahimo tang maayong mga ngani? Kusga. Kinahanglan mo donate ka og kwarta. Mo donate gyud kag kwarta. Unsa may unang buhaton? Palit og raffle ticket. Mo nay unang paagi nato sa donasyon, ang pagpalit og raffle ticket. Pila na may atong halin karon? Niabot nag 24,201 ka tickets. Pakpakan nato ang namalit. Salamat kaayo. Nya na nasay 115 kakadtong one stop challenge nga tag 20,000. Na salamat kay ninyo ana. Nya unsaon pagpalit og raffle tickets? Una, dinhi sa atong simbahan, na diha sa gawas, naa sa atong opisina, naa sa roy nagsuroy-suroy na maligyag raffle tickets. Daghan kay na sila rong nitabang nato. Salamat kaayo atong mga trusted suod nga mga tao. Nya pwede sad sa atong kwarta padala, bank accounts og GCash. Open pa ni tanan. So kini tanan dinhi niyang information sa atong screen, mao gini siya ang official. Pero kung magkwarta padala gani mo, anang anas Palawan, sa M Lhuillier, Cebuana, ana barong RD Pawnshop, mao man ang upat nga may nato nga murag kanunay natong adtuon. Kung mahimo lang, ang ako lang jungan mo ibutang o kanibang kang Remedios Okaba. Kay mao gini ang full time nga makakubra didto sa atong kwarta padala. Kay naman gud tay usa karon ka donor nga giagi niya sa Palawan man tinga ito niya, wa dayon makubra sa ato dinhing usa aning mga ngan nga gibutang. Pulos gini sila legit, dili ni budol ha. Nya ang iyang na term in town, pag wa sa ko kayo makommunicate nga nakubra na day nato, naka-reply ko niya nga i-redirect na lang diri ni Remedios. Ingon siya, budol di ni si kuan man tawon, Brad Luloy, kani sa Bernardo Jacobi ba niya. Budol di ni Bernardo Jacobi pader. Ako ning i-declare ha, dili in taon na budol si Bernardo Jacobi. Na busy siya niya, wa niya ma kubra dayon niya, motong nangita tag paagi nga makubra bisag busy siya. Nakubra gyud, wa lang ko na inform. Naka-reply ko nga dito na lang ni Remedios. Pulos ni sila legit, pero ang pinakanindot yun aris akungan, wa ginay sipyat, basta lagi, basta nasa kungan, di gina kay pari god kuha day na eh. May kini musiko piganap bisag asa pa nyo ipada, kuha gina. Pero ayaw lang sa kuan, ayaw lang sa i-appeal ang kanang naang sa nga na Western Union, basta ako nga Western Union gi-block man sa kunila eh. Pero kanang upat nanang unsay nga na og sa mga international ubang mga kwarta padala, okay kayo. Ayaw lang ng Western Union kay sila may ni dili mo dawat na sa akong signature kay nilapas na kuno ko sa ilang allowable nga ceiling ba sa pagdawat og kwarta. Dugay na, so gi-blacklist na ko nila. Lagi lang, okay lang na siya. Ato lang sa ng sabton kay ilam ng internal system. Ako lang ning gisgutan. Kay kining atong paghatag og mga donations, mao ni siya ang atong paagi sa pagkamaayong mangangani or magbalantay. Nga ikaduhang paagi, kaning pag-support ninyo sa atong social media platforms. Labi na gyud kining YouTube channel nako, nag-iisa ra man kining YouTube channel, wa man koy Reels, wa koy TikTok. O, kanamo kita mo Reels og TikTok nga akong mga wali og uban pa, dili na ako. Pero kani gyung YouTube channel, tanawa ni Padre Siano Ubod, naa na 294,000 ka subscribers. Kani mo ay atong official gyud. Nya inyo ning i-view, like, share, subscribe. Makatabang mo paghatag og direksyon sa atong mga katawhan, makatabang sad mo nga maka-income ta gamay kay maayo man ang YouTube, muhatag man gyud sila og share nato. Ginagmay ra noon, pero sige lang, maka tabang-tabang na gyud nato dire. Nya sa official natong Facebook page, mao ang Archdiocesan Shrine of Santiago Apostol de Compostela. Mga igsuon, ang pagtabang sa panginahanglan sa atong simbahan o sa atong katawhan nagkinahanglan og kinaiya nga sama sa kinaiya ni Kristo og sa mga apostoles og sa mga santos. Og mao sad ni ang dili ganahan sa atong mga leaders, labi na sa leaders sa atong nasod sa gobyerno. Unsa man gauna, kinahanglan self-emptying. Kalimti gyud ang kaugalingon. Ihatag ang tanan ngadto sa imong giatiman nga katawhan. Ayaw gyud huna-hunaa imong kaugalingon. Mao na ingos Kristo, kalimti gyud imong kaugalingon. Deny yourself. Kay magsige ka hunahuna sa imong kaugalingon, di gyud ka kapalit og raffle ticket. Di gyud ka kadonate. Nya ngadto sa mga gobyerno, kanang mga income sa atong nasod di gina mapunta sa atong katawhan basta magsige sila hunahuna silang kaugalingong kaugmaon. Ikaduha, kinahanglan andam nga moalagad, dili magpaalagad. Karabang dili magsigig hunahuna nga ako'y alagaran. Sa atong mga leaders karon, puira lang sa mga pipila. Gusto kay silang magpaalagad. Kana lang moagi anang kalsada nga magwangwang, di moagig traffic, mo shortcut pa. Nganong dili man sila moagi anang traffic nga part man na sa ilang gialagaran? Nganong magwangwang man gyud nya, mo short, mo counterflow pa? Kananong ambulance, kanang mga kuan, kanang mga sa na emergency ba, kanang unsay nga na bumbero, mga patrol car, mo respond ba na sila? Pero government officials ay agi mo sa kuan ay traffic. Di ba? Hoy. Ana na siya. Aron ka makakita unsa day panginahanglan ron sa imong katilingban kay nakakita jud kang purting trapika. Unya, ikatulo, andam moantos og magpakamatay para sa iyang katawhan. Mao na diri sa atong ikaduhang pagbasa giingnan gyud, gipahinumduman kitang sa nagpahinumdum nato. Si San Pablo, sulat sa taga Roma, kay sa panahon nga wala pa kitay mahimo, nagpakamatay si Kristo alang sa mga dautan sa panahon nga gipili sa Dios. Lisod kuno pagpakamatay para sa taong buutan, pero si Kristo nagpakamatay samtang dautan pa ta. Kinsa man roy anda magpakamatay sa atong nasod? Ang mga Marcos Group, Duterte's Group. Kinsa may anda mo alagad? Duterte's Group, Marcos Group. Kinsa may andam nga mo salikway sa ilang kaugalingon para lang gyud mahatagan og kaayuhan ang atong katawhan? Marcos Group, Duterte's Group. I-check sad ang atong simbahan. Apil nako, check up pa. Naa ba ko aning tulo? Naa ba ko aning panghuna-hunaa? Secret. Kanang impeachment para sa vice presidente, nahaom ba na aning tulo nga self-denial nya alagad sa katilingban og pag-antos? Kanang pagpadakop ni Bato de la Rosa aron dad-on ngadto sa ICC, nakahatag ba na og maayong direksyon kasulbaran sa problema sa atong mga katawhan? Kana rong ilang ilog diha sa gahom diha sa Senado og kinsay majority, kinsay minority, kanang pagpanguha og kwarta gikan sa PhilHealth, bilyon-bilyon, kanang mga flood control nga substandard, kaning drugas karon nga nibaha na sad, insurgency nibalik na sad, nakahatag ba nig maayong direksyon sa atong nasod og sa katawhan? Ug wa gani, ang tanang mga leaders nga wa mosulbad ani, dili maayong mga ngani. Ang tanang mga leaders nga nakiggubat batok sa drugas, batok sa korupsyon, batok sa insurgency, kana mao nay atong suportahan kay ngano man andam silang morisgo sa ilang kinabuhi para sa kaayuhan sa tanan. Andam silang mawagtang ang ilang kaugalingong kaugmaon para sa tanan. Muna naay pipila ka mga senador, congressmen og sa executive departments nga mga tawgo natog mga brave persons. Ato silang iampo, ato silang suportahan. Bisag asa pa na nga panig, ma-Duterte man, ma-Marcos man, basta nihaom sa quality nga igo-igo sa pagkamaayong mga ngani ni Kristo, ato yung iampo, atong suportahan. Ug labaw sa tanan, kita gyud. Sige, katapusang lingi sa imong tupad. Sige na. Ang di mo lingi, mga bati nga mga ngani. Ing na imong tupad, ing na ibaligya na to nako among balay kay ipalit nako raffle ticket. Sige na, ing na. Nakatong tanan dito sa among balay ako ibaligya kay ipalit nako raffle ticket. Ah, mahimo dayon kang liwat ni Kristo og sa mga santos. Manindog na ta.